Usa ang patay samtang laing usa ang naputlan og tiil sa nagkadaiyang vehicular incident sa Central ug Eastern Visayas niadtong weekend. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Patay ang 22 anyos nga rider dihang mibangga sa laing gikasugat nga rider sa barangay Curva, Ormoc City kagahapon sa buntag. Base sa investigasyon sa Ormoc City PNP Traffic Enforcement Unit, mitipas sa Picas Lane ang biktima ug dinhi iyang gikabangga ang 42 anyos nga rider. Tungod sa kakusog sa impact, ni diretso ang rider sa punuan sa lubi. Sabi ng mga witnesses is nakainom kasi pasuray-suray siya before ng insidente. Hanggang sa napunta sa linya ng vehicle 1, nabangga niya tapos dire-diretso siya dun sa puno ng nyug. Subling mipahimangno ang kapulisan sa mga motorista nga mag-amping. Hinahinay lang siya sa pagdrive, lalo na yung mga nakainom kasi yun ang nagiging cause ng accident. So ang buhay natin ay isa lang, so dapat ampingan po natin. So sana hindi po tayo magpalabi ba? So ang sakto lang para may pang-uwi pa sa bahay kasi may pamilya pa po tayo naghihintay sa atin.